Kakain. Day, Ay, yeah. Unsa man ka diha ta nagpa sitting pretty man ka? Nagpahangin ko yay, kay init kay dito sulod. Sa paghangin re, wam say hangin gyapon re. Awas sa gabi, naman kung gawas ko kay. Di ba, ha? Ako, mulakaw ko. Di mo ko pwede madagan kay maluya ta. Ah, ato lang lakaw dito ya. Oh, mulakaw ko. Adto dito sulod, paniradog tarong kay basig mahitabo na sa atong una nga unsa to inyong naay nano diha nga unsa man tong nagnano diha mga kanang mga butakal kayo, ha? Ika sad ganahan sad ka igat sa kay kandako, ha? Igat-igat nang kada murti mo bata, igat-igat pa ka, labaw pa man kanako in taon oy. Magigat-igat ka kung dako na nya, parte man ang gamaya no mauwa ta magigat-igat. Maginuod ba sa kaya ay makaibalo na sila ya. Eh, aron dapat makibalo gid sila. Sige na, bahalag plat basta bogdo og. Ah, kigol plat gyapon imong kigol. Pareha ka plat ana na puro ka buko-buko. Di ang ngani may tabo, ha. Wato ko dito kay wala naman tayo suka nya, hapitan sa nakong tuba kay babya ka. Ang tuba organic, don't panic, it's organic. Organic. Ah. Panirado ha. Sige, ikaw. Ah, lagi pa, lagi pa. Sige na. Ay, ya. Hubog ka. Ikaw na, ikaw na, ikaw na day, ha? Oh, ako niya. Ikaw na, ikaw na. Kuya, oy. Kuya, kunin mo papa. Kuya. Ah, ah. Tarong ba? Ikaw na, ikaw na. Lagi ya, ako na niya. Ay, dari si bago. Warin ako kay murag wa kasi mo panimuot. Sige na, ako na ya. Ha, ha. Ay, hikap-hikap na ko. Ah, Karte sa limuya, mura pag nindot og panit, lagumay ba kag panit? Bahala ka dira yay, dire ra jud kuya. Dire ko matog kay lami kay katog dire ya kay hangin kay ba. Bus. Bus. Eh, bus bus ako. Eh, pamilyar ko ginaw nimo kamo tong nag no. Kami to nagpabuta-buta, boss. Katong hindi ka man sa imuhang. Ay, butangan ti kag kaunsa ron. Eh, boss, kami tong nagpabuta-buta, boss. Kani kamang si imong manghod ba. Katong lami kay ba. Oh, naw ninyo mga butakal kag naong. Pabuta-buta dayon. Dili ako butakal eh kanang acting ra man gud to nya karon, boss, kanang dunal ko ihatag nimo kanang dunal ko isulti. Kwarta? Dili. Karon kay ang katong kauban ako nasuko siya nako kay ngani una-una ko nung dagan ko pag ko ninyo ba. Oh, Nasakpan mi. Asa mo ron kauban no? Bisig ma naika Kung sa ano ito nagsulong? Kamag to imong manghod na, ha? Ni kamag, akong gibantayan, ni kamag yung manghod. Yung manghod, klaro tayo ito, ito, gawa. Oh, ano? Oh, balik ka dito, ito, ito. Ay, sabahangan ko ng sulti, ha? Oo. Ay, kalabi. Idol pagkapistuhan niya. May matong diri sa ilang payag na. Nagpalain din sa gawas mo. Hindi ko ano sa natin. Pinapasga ng tungkod be. Sige, binanok yun. Kami ang paa. Ang paa ni ba yan? Tato ba? Kung hindi na pinapingat ko na. Para yun siya. Mamasad ko. Papunta ko. Ikaw, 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 dito sa balay. Diha juga naghayang-hayang na. Oh, saan ni? Ha? Muhilot ra bang ko niya? Hilot ka. Muhilot ako, sir. Hilot ka. Muhilot ako. Muhilot ra Pati hilot ano niya, Ano pati ka ba? Eh, sakit dito. hilot. Sir. Igat kay kang dako. Igat. Asa ka liwat ya? Niwit ni mo. Ano amin ako amahan mo? Baguhan ko na balik ko na mo amahan, ha? So dito. Ano, pahilot man siya nako, sir. Hilot. Kanong agutan na nagpahilot in town, ha? Di na maghilot, di na magpahilot ako manghod. Ato na ko, sir. Ato na ko, sir. Ah, sige. Oh, ato na ka. Ato na ko, sir. Ato na ka. Ato na ko. Ano man ka? Ato na ka. Ato na ka. Ha?